kalikasan sa iyo. Tunay na kagalakan, mababayan ng kahit ano pa man. Hey, saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Hey, ganda-ganda ng buhay kapag makinig ka. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butayong pakiguban, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta mo niining kahapo kagabion? Ako nagtuo nga naamo kanunay sa panalangin gikan sa Dios. Naamo kanunay sa maayong panglawas, kusog kadasig kalipay kalinaw ug labas sa tanan sa kadaugan mga panalangin gikan sa atong buhi nga Dios. Sa ato karon nga panag-uban, ato ning sugdan ablihan sa mga pagpasalamat, mga pagdaig sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ako kamong gihangyo nga mulitok tag mga pagdaig. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat. Sa kasimple nga paglitok, thank you Lord. Importante gikan sa kasing-kasing. Dawato na sa Dios o ang Dios magpanalangin sa mga tao adunay panahon sa pagpasalamat kani. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagahom. Dios ka mo'y nagatiman ka namong tanan. Dios ka mo'y nagamuma sa tanan nga mga katawhan nga midango pinto o misalig kani. O kanunay nagpanalangin sa mga tao nga nagkinabuhi gayud sa imong mga pinsahe. Og amo gayong nabati ang imuhang pagkamatinud-anon. Nakita namo o Dios ang imong pagkamaunongon, ang imong pagkamahigugmaon, pagkamaluluyon. Ug labos sa tanan sa imong pagkamapasayloon. Padayon nimong gi-release o Dios ang imong panalangin ngadto sa mga katawhan nga nagkinabuhi nga malipayon sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa imong pagtagad kanunay sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pagtagad sa imong mga katawhan nga misalig kanimo. Niana sab kami nagkahiusa aron sa pagpasalamat kanimo. Niana sab kami o Dios nagkahiusa sa pagdaig kanimo. Ug labas sa tanan sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong nga magdala kanamo sa imong mga saad. Salamat Amahan nga imo na usab kaming panalanginan. Imo na usab kami nga nagaakadaugan kalampusan sa pagpaminaw kanimo. Salamat Amahan sa imong pagpanalangin, pagproteksyon sa ako mga kaigsunan nga nakaron silang Pinoy-anan, nakaron sa ilahang trabahoan. Bisan na sa Ginoo ang imong makatawhan na kanunay ang imong gahom aron sa pagpanalipod, na kanunay ang imong gamhanang mga anghel aron sa pag-atiman. Nagmalampuso nagmadaugan ang tangan sa imong pag-atiman kana. Busa niya kami Amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Sa amo karon nga panag-uban, among gipangayo nga walay makababag, walay makaali, ni makasalimbong sa imong mga pulong. Diin masalod sa matag kasing-kasing ang imong mga pulong nga mao'y magdala kanamo sa imuhang mga saad nga kami imong panalangina. Salamat Ginoo nga ang tanang mga Kristohanon nga nag-uban karon imong panalanginan ug pinasahing pabor nga gikan kanimo. I declare blessing sa matag usa. In Jesus name. In Jesus name. Amen. Amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, kumusta ang mga tagalangit? Kumusta ang mga Kristohanon? Madaugon ba? Mga igsoon, ako nga gipasalamatan ng Dios bisan sa taas nga mga
panahon nga wala ta mag-uban sa ato nga programa tungod sa miaging mga lakaw, agikan pa sa pizza 25, 26, 27 hangtod gyud nga nahuman ang bulan sa Hunyo. Karon bulan na ron sa July og karon pag gyud ko nakabalik sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Apan bisan kung wala ta mag-uban, ako nagtuo nga ang gahom sa Dios ug ang pagpanalipod o pag-atiman sa Dios kanunay ninyong nasinatian. Sa mga amo asal na sinatian ang pagpanalipod, ang pag-atiman, ang pag-amuma sa Dios sa matag usa nato kakinabuhi. Dili gid ta niya pakyason ug dili gid ta niya kalimtan. Saad na sa Dios alang sa mga taong mito og nahigugma kaniya. Dili nato kalimtan ang mga pulong atong nakatunan diri sa ato nga panag-uban. Mga saad sa Dios nga dunay mga pamaagi ug dili kini pakyason kun atong ikinabuhi ang iyang mga pulong. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Ako nagtuo nga ang tanan nagmadaugon, ang tanan gipanalanginan sa Dios, labos sa tanan ang tanan malipayon, malinawon nga naghulat sa mga saad sa Ginoo, mga igsuon ko sa Ginoo. Maayong gabi, maayong pagiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nagipangita sa buhing Diyos. Sa ato karon nga panaguban mga kaigsuonan, dili lang usa nato sumpayan tong gipadayag kapitulo 8. Sugo naman tag kapitulo 8 gyud ato. Ato sa nga Tagalog pagtagad mga kaigsuonan, ang pangutana gyud sa kadaghanan. Majority ng utana mga kaigsuonan nga meabot sa ato ang programa bisan pod sa ako ang messenger. Daghang mga utana mga kaigsuonan nganong ang mga Kristohanon kinahanglan pa mangyud nga magkalisod. Nganong naa man kalisod ang Kristohanon. Ato nang hisgutan kining pulong kalisod sa atong panaguban. Kung imo baning nakit-an og nakalingkawas baka sa imong pagsalig kaniya. Unya usas mga importante natong hisgutan ang mga pamaagi aron ikaw ug ako makalingkawas sa kalisod. Ang ipakita sa Biblia mga kaigsuonan nga ikaw ug ako gihawas ta sa kalisod. Unya daghan mang mga kalisdanan sad nga gisgutan diha unsa klase nga kalisod nga kinahanglan natong masinatian. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa atong programa. O maayong gabi, may pagiguban magpagtimbaya. Happy watching sa tanang mga listeners, followers, viewers sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ilabi na sa tanan nga nagahatod ng mga mensahe dito sa itong programa. Ato ning Tagalog pagtagad siyempre ato sang Tagalog pagtumbaya ang ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa FM Station 11.3 diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Mayong gabi, mayong pakiguban sa tanang na mga nakatune na sa ilang mga transistor radio, sa ilang FM radio. Mayong gabi ikan ninyong tanan. Kung naminaw mo sa atong programa, niya na mo yung Facebook account, pwede rin yun ninyong bisitahan ang atong programa. I-search lang sa inyong Facebook account ang pulong mo kinabuhi ko o inyo nang makita ang atong programa nga diin karon nag-uban kita. Mayong gabi, mayong pagiguban o good morning, good noon sa tanan nga mo replay sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing in Jesus name. Mayong gabi, may pagpaminaw sa atong mga kigsunan nga nagpuyo di sa sitio tubod Brother Pedro o Brother Moses o sa atong mga kigsunan diha sa sitio Malaigan. Maabot ay ganang panahon nga mo surusuroy ta diha anang lugar niya ato ang i-announce na nga nata FM radio. Kaysa pagka miaging mga bulan mga kigsonan wa pamanggita kahoy ko tungod sa pagtukod nato balay alampuanan. Gani ugma maghuman mi sa atong flooring tungod kay ato ang humnon gyud ug mag-adlaw kog yung gipasalamatan ang Dios nga og mga-adlaw ma-finish na gyud ang flooring sa ato ang simbahan.
Mayong gabi, mayong pakiguban ni Brother Julius nga nano ka diha sa Sitio Linaw. Mayong gabi nimo diha Brother Julius, ang Dios magpanalangin kanimo. Good evening sa ato mga kigsunan diri sa Sitio Kaluktugan, ang Dios magpanalangin. Happy listening sa tanan nga nagsunod sa ato ang FM Station 101.3 o sa tanan mga FM station nga nag-hook up sa ato nga programa. Good evening. Nagkasala Mayong pagtumbaya sa buhat kita mamatago aron ni Brother Marcos Monticelio. Mayong gabi Pastor Gideon. God bless kanunay Pastor sa imong tibuok kinabuhi uban ang imong tibuok pamilya. Watching here in Calatrava, Negros Occidental. Mayong gabi nimo diha Marcos Monticelio. Kumusta mo diha sa Calatrava? Si Ryan Jungoy, mayong gabi, salamat sa Ginoo, naka-live na pud ka Pastor, request kog awit makalangit, Pastor, imo kong gibago. Diyos nga balaan ako siyang layong imayaw. Ato ang taga-anog pagtagad, ang awit makalangit, mga kaigsunan, nga gi-request diri sa ato nga panaguban. Awit makalangit, imo kong gibago. Kalaygo ng Diyos magpanalangin kanimo. Si Survivor Vlog, mayong gabi nimo Survival Vlog. Survival yun, no? Bisan kong nagkalisod na ang mga vlogger sa paghimog mga content tungod sa kadaghan content kanabitang mugama og mga content mga kaigsonan ihanay na lang pod og kuhaanay og video tungod sa kadaghan ng gipanggama. Si matud pa Marcos Monticelio pa request kog song kinabuhing bago. Si Renly Campos Mangyaw, mayong gabi sa request kog asa sa awa mo ama. Aasa sa awa mo ama. Okay, aasa pala, no? Tanang panahon, Ginoo, salamat sa imong kayo, kay ang imong pulong kanunay maayo, dili ko mobiyak kanimo, kay imo ko gibago. Dunay rason mga kaigsonan nganong ikaw ug ako gibago sa Ginoo. Tungod kay doon na sa giandam nga panalangin. Timan ang panalangin nga giandam sa Dios masinatian lamang kini sa mga taong nakabatog kabaguhan. Kaya nga naman, Pastor Gideon, dili ba di ay pwedeng panalanginan sa Dios ang mga tao nga wala makabatog kabaguhan? Ang tinuod mga kaigsonan, ang tao nga wala makabatog kabaguhan, kung sila panalanginan, mahimo mo kung sayang ug usik ang tanan. Ibisyo og binuang raman. Muhatag kini kaligo. Si Pastor Carmen Mahilo Batigi watching right now. Mayong gabi atong ison nga nanukad sa Sudlon. Si Princess Asinil ni Salim, mayong gabi. Sakto ba ako pagbasa? Si Akira Manukan, mayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Dios kay nakasubaybay naman ko sa imong pulong mo kinabuhi ko. Karon pagid ko nakabalay mga tigsonan si kadatong pizza by the 5. Paingon may sa Gihulngan, Negros Oriental. Si Milani Hirozano, mayong gabi Pastor, mayong gabi isad. Si Nicanor Sodaria, good evening Pastor Gideon, watching from San Francisco, Agusan del Sur, Mindanao. Request kog song Lahutay. Si Wilmar Monticelio, maayong gabi Wilmar. Si Belin Largo, maayong gabi Pastor, pwede ipatukar Pastor ang pagdahig nga tinudanay. Sige. Ako nang ipasunod sa nakauna, maupoy mauna. Si Annalyn Tundag, B. Pastor, maayong gabi. Salamat sa Matod pa salamat sa laing mga pulong sad pray for me Pastor nga maoki kay na ako karon sa ospital. Watching from Vicente Soto. Ang Dios hatag nimo kagawasan kompletong kayuhan ug magatagbo sa may imong gikinahanglan. Salig lang ang Dios magahatag yun ni anang tanan.
Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Gibag-o kay mo ko Awit magalangit kinabuhing bago. Dahil lang sa itong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Si Rizal Rinduki, maayong gabi ninyo tanan sa inyo, Pastor. May gabi isat. Tabang sa pagampo, Pastor, ako nanay sakit iha balakang, gikan ni Princess. Ayuhon sa Ginoo imuhang nanay. O i-practice ang gihatag nga sa Dios nga pamaagi. Samtang magampo ta dire, pwede ra gyud nimong tapinan ang imuhang balakang sa imong nanay ug ideklarar ang kompletong kayuhan. Mamaayo ang imuhang nanay. Si Angelo Sasa Hinilaso, maayong gabi kanimo, Pastor. Salamat sa paggamit bulo hatong sa Ginoo. Si Kitty Lid Solomon Kamingawan, good evening, Pastor. Himaya sa Ginoo, maayong gabi ninyo diha. Si Lindio Hazel, blessed evening, Pastor. Maayong gabi. Si Giselle Lariza, maayong gabi, Pastor. Wansing from Turel. San Roque Daliao, salamat sa imong pulong, Pastor. Salamat sa Ginoo. Si matod pa Rachel Brindoki, kanta Pusong Dalisay. Okay, ako rin ang isiva. Si Mimi Dalio, good evening, Pastor. Wansing from Davao City. Request kong song Lahutay, Pastor. Sige. Si Lia Jen Tahan Langit, mayong gabi, Isis. O si Jingjing Tordelio, matod pa ang maayong gabi, Pastor. Og nakapaminaw na pod ko sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Giselle Lariza, request kanta Dalang Tanan. Sige, ako rin ipasunod ang inyong mga request. Mayong gabi, mayong pakiguban. Matod pa mayong gabi, Pastor Gideon. Salamat po sa panahon nga giandam alang sa mga mensahe nga iyang ipadayag sa matag usa kanato. Si Wing Alcalflo, mayong gabi, Pastor Gideon, to all listeners. Watching from Kuwait, dalaygon gid ang buhi nga Dios. Amen, no? Kumusta mo diha sa Kuwait? Ampingan ubanan mo sa Ginoo diha ug ilayo mo sa mga kanabitawng kadautan. Si James Garzola Rivera, mayong gabi, Pastor, watching live from Bacolod City. Si Josiah Noel Tudlas, good evening, Pastor. On air na karon sa Shine FM 101.3 Alcantara, Cebu. Mayong gabi sa atong mga kaigsunan, mga listeners sa 101.3 Shine FM Alcantara, Cebu. O mayong pakiguban ng Dios magpanalangin kaninyo. Si Kidots Vlog, daghanag yung mga vlog, no? Matod pa, good evening, Pastor. We miss you, Pastor. Great po, happy birthday ni Nisa Tatoy. Pastor, request ko kanta, Pastor, huwag kang bibigay. Sige, huwag kang bibigay, no? Sige, mayong gabi ni Ching Ching, request kinabuhing bago. Kaya mauna ni akong ipatukar. Si Kitilin Solomon, nagmalipayon ang mga tanang mga tagalangit, Pastor. Mahimaya lang jud ang Ginoo. Bisan loyo sa mga pagsulay, loyo sa mga pagsulay, or human sa mga pagsulay. Human sa pagsulay, dapat nakapasa na gid sa mga pagsulay, no? Si Kilisti Pargan Rivas Rivolin, B.E. Pastor, glory to God. Sa kaayuhan sa akong papa, nakagawas na sa hospital ganina, Pastor. Thanks to God sa taghang favor, gipasinati niya kanamo. Isa na ang kaayuhan ug okay ra jud kaayo ang mga medical test. Pastor, wow, no, salamat kaayo sa Ginoo. Thank you, Lord, sa kumpletong kaayuhan sa imong papa. Mayong gabi ni Brother Junjun Barolo, mayong gabi ninyo diha, bro. Uban sa imong buutan, kugihan, pinalangga nga asawa, Sister Gritsen. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Sister Vivian, maayong gabi. Si Edwin Carabayas, maayong gabi, Pastor. God bless sa tibok mong pamilya. Si Pastor Carmen, matod pa request kog awit makalangit, Kawang ang Tanan. Kawang ang Tanan. Sige, ako rin nga pasunod ang inyong mga request. Oras sa itong programa, alas 7:43 na sa kagabion. Mayong gabi ni Junjun. Mayong gabi, Pastor. God bless. Always watching from Japan.
Kumusta mo diha sa Japan, Junjun? Si Almera Rodriguez Saldo, maayong gabi, Pastor. Si Jennifer Flores, maayong gabi ninyo diha, Mit. Kumusta mo diha sa Manila? Si Herbie Rimas Espinosa, maayong gabi. Si Jayla Alaida Merza, maayong gabi. Si Maria Hilin Hamil Ngoho, good evening, Pastor Gideon. Salamat nakapaminaw na po ko sa pulong sa Ginoo. Salamat sa imuhang kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Salamat po ninyong tanan sa inyong pag-share sa ito nga programa. Ang inyong pag-share mga kiksunan sa ito programa sa inyong mga kailang at sa inyong mga higala, labi na gid sa inyong pamilya, dako na kay na siyang nahimo diha sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. I-bless gid mo sa Ginoo, ana, no? Si Eva Ostobani, maayong gabi, Pastor. Tanan naminaw, nagtanaw ang Ginoo maayong gabi, ang Ginoo maayo kaayo kanatong tanan, no? Maayo ang Ginoo niadtong mga putli na ato ginang klarohon diha kanang giingon ni David, mga kaigsunan. Maayo ang Ginoo niadtong mga putli. Salmo 18:25. Muna nga ikaw ug ako ginaog sa atong Ginoo aron maputli ta, mahinluan ta sa unsa nga pamaagi nga ikaw ug ako nahinluan pinaagi sa pagkinabuhi sa mga pulong nga daas balang kasulatan. Kung ato lang yung ikinabuhi ang mga pulong sa Dios nga nas balang kasulatan, mahinlog kita mga kigsunan, malimpyo ta ug makita nato ang tinuod nga kabaguhan. Awit makalangit, aasa sa awa mo, Ama. Hindi matatapos ang pasasalamat ko. Birthday na ko karon, Pastor. Paampo ko nga magpadayon sa pagpangalagad sa buluhaton sa Ginoo. Happy birthday nimo, Sister Vivian. Ako ra gyud nga pagdasig nimo kanang ikinabuhi ra gyud ang pulong sa Dios. Samtang naapatay panahon, ikinabuhi ang iyang pulong. Pabilin sa iyang mga mensahe. Kaya ang taong magpabilin sa iyang mga mensahe, nagpabilin kang Kristo. Ang nagpabilin kang Kristo, padayon niyang giubanan o gipanlanginan o giproteksyonan. Dili siya gustong mahimulag ang taong nagpabilin sa iyang halak. Happy birthday, ang Dios magpanalangin kanimo. Dugang mga tuig nga giandam sa Dios nga puno sa panalangin. Pabilin lang diha kang Kristo, ha? Si Maria Presinti, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo. Mapanahon og sa pagatiman. Si Maria Victoria Perez Angkot, maayong gabi. Si Florita Ikat, si Risa Chain, maayong gabi ninyo diha, sis. Ang Dios padayon magapanalangin, kumusta mo diha, ubanan mo sa Ginoo. Si Cristel Lumantas, maayong gabi nila ni Nagig. Maayong gabi, Pastor, request kog awit makalangit pagmata. Sige, pagmata. Orag bangon na. Okay. Ikaw ang kusog gikan ni Sister Vivian, no? Si Kubi Jan Zarmona, matod pa. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo makasubay na pud mi sa pulong sa Ginoo, Pastor. Pwede ko request og kanta sa Ginoo, Goodness of God. Bisaya, salamat, watching from Barangay at Sapa Barangay Badiangan, Himamaylan, Negros Occidental. Live now, Shiny FM 11.3 Alcantara, gikan ni Josiah Noel Tudlas. Si Angelica Dansuli Manunan, matot pa, good PM, Pastor. Mayo kayo ang Ginoo sa atong kinabuhi, watching here from Kalasuyan, Pastor. God bless sa imong kinabuhi, pamilya, Pastor. Padayon ang Ginoo mamuhat sa tanan. Uy, akong amigo nga nanuka diha sa Lalabertad, diha pagyud sa Kansumandig. Mayong gabi ini mo diha, Brother Ray Matuog. Kumusta mo diha sa Kansumandig, Brother Ray? Si Arlene Suhan Trasaris matud pa, maayong gabi, Pastor. Sharing ra nako ini adton gioperahan ko. Mo ni ang taga Surigao, no? Mo ni ang mga kanang pag-message di ay. Mayong gabi, Pastor. Sharing ra na ako ini adton na gioperahan ko. Nagdamgo ko ni bangon ko unya gilantaw na ako kaugalingon tuyog ko pag abot sa una may nakita ko na arang kahayag unja may tao nga nagtindog sa unahan niingon si Ja sa Ijaw Kabalaka sa
adyaw kabalaka. Udya gipukaw ako sa doktor na mata. 7 times ko niya gipikpik para makamata ko. Pagmata nako, nagpasalamat ko sa Ginoo. Umay pasabot adto sa akon damgo, please play song matinud-anon ka. Salamat daan. Sige. Ang imong damgo nagpakita nga giatiman og gibanan kas Ginoo, nagpakita nga giamuma kas Ginoo. Bisan sa imong sitwasyon wala kaniya pasakde, wa kaniya talikde. Dili ka dapat mabalaka. Sige, ako ra nang isunod ang inyong mga request diri sa ato nga programa. Kay doon na mga ubay-ubay gyud nga nag-request diri karon sa ato nga panag-uban. O niya ang last no katong ang last na gyud nga ni request diri aasa sa awa mo ama. Og doon na pag-request walay sama no. Sige ako ra ni nga pangitaon diri. Awit makalangit walay sama. Walay sama. Ato ra ni nga pangitaan diri ha. Walay sama. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Glory Donainer, Fortuna, maayong gabi, Pastor Gideon. Salamat kay naka-live na jud ka, Pastor. Sige lang ko atang og maka-live ka. Palaygo ng Ginoo. Salamat kayo sa pag-atang. No, salamat kayo sa inyong kadasig ug kakogi. Og salamat sa inyong mga prayer. Kay ni aging mga adlaw nga na ako sa Negros, nang dako kay kadaugan. Ako kay ang iyahang gihimo nga milagros sa kinabuhi. Iyang gihatagan na pod og dugang kana bitaw nga tuig gyud ang akong kinabuhi. Si Roy Chachin, hello Pastor, good evening. Welcome back po. Salamat sa Ginoo. Sa kalampusan sa mission niyo Pastor, kung may bakanti pas oras Pastor, lihog ko kanta. Dili kapugngan, Hope of Glory Band. Sige. Salamat kayo Pastor. Sige sister, ako ning i-save lang yun ang inyong mga request. Si Joel Corisma, mayong gabi Pastor Gideon, request song dili ko kapsangan. Dili ko kapsangan. Ako rin yung pangataon, ako rin isunod. Si Arman Onias, mayong gabi, salamat sa pulong from Tawan-Tawan, Kalinan, Davao City. Song request Pastor, halang doon na sa akong timeline. Okay. Ika ni Pastor Junrel Kitudlas. Mayong gabi ini mo Pastor, paano sa mo makalahos diri? Ulat-ulat lang ko. Ako lang ning ipasunod Pastor Junrel ang mga awit makalangit. Medyo ubay-ubay na ang nag-request. Si CG Panoy, matot pagod iming wasing from Hong Kong. Mayong gabi ninyo diha. Si Ching Bindiho, mayong gabi Pastor. Sige. Mayong gabi ini Arlene, matot pa. Ako na nempasa no. Si Ross Bisen, mayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Ginoo nga nakaabot ko sa imong live. Thank you sa mensahe ning kagabion. Ang Dios panalangin sa iyang mga pulong nga motuhop kini sa kasing-kasing makadungog dalaygon ang Ginoo. Amen no. Importante gyud motuhop kay ang pulong gani motuhop sa atong kasing-kasing nagpasabot na nga tabuno ka nga atong kasing-kasing daw sama sa yuta nga makahatag og bunga 30 sa 60 og 100 no.
Si Imelda Balandan, good evening Pastor. Salamat sa Ginoo, naminaw na sad mi sa God bless from Malita, Davao Occidental. Si Gingging Simpron is watching. Mayang gabi ninyo diasis. Si August Perdis, maubay pagbasa. Mayang gabi Pastor, God bless watching from Tolalian, Santo Tomas, Davao del Norte. Mayong gabi ni Sister Bernadette Alsola o mayong gabi ni Mergin Imroho. Salamat sa Ginoo nakabalik na jud live Pastor. Ang God bless Pastor watching Buladan Maragusan, shout out sa ako ang ban Makmak Roho. Salamat po. Mayong gabi Pastor, kumusta dalaygon ang Dios? Naka-live na jud ka Pastor. Naayo na gyud imuhang tutunlan Pastor, ang Ginoo magkauban kanimo. Ikan ko sa Negros, nagseminar ko dito. Pagbalik paos gyud kay Pawali. Unat-unat mga kaisonan pagka sige bitawng istorya unya hunat gyud. Anya ay mga pangutana, tubagon no. Matubag yun. Kinanglan magyo mo gamit ang tingog. Si Ricky Rakasa, maayong gabi Pastor. Og sa tanang mga namati. Si Maraginot Parinasan, maayong gabi isa. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo, makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. God bless, no? Si Vivian, maayong gabi. Si Rifat, maayong gabi Pastor, live na ka sa 96.7 sa IDPM. Request song Lahutay. Sige. Si Chris Mark Inok, maayong gabi Pastor from Panganan o Langgo Island. Uy, ato mga igsoon des o Langgo Island. Nakaanap magkikuko Langgo. Ilang Pastor Dib, no, maayong gabi ninyo diha. Ang Dios magpanalangin. Awit makalangit na pagdaig nga tinod anay. Diri lang sa to nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Hazel Balili Ganyolon, good evening Pastor Gideon. Ang sa tanang kanunay nagsunod sa imong programa. Si Fritz Paul Romano, mayong gabi Pastor. Og sa tanang naminaw sa imong programa, request ko rakog kanta Labod at sing Mabinay Negros Occidental. Mayong gabi ni Mongkel Oras Marian, Brother Rolly Dalampan Linaw. O mayong gabi ni mo Sir Rolly. Kumusta mo diha sa Canada? Ang Diyos magpanalangin kaninyo diha. Ubanan mo sa Ginoo. Si Susana Pablio nga nanukad sa Thailand, good evening. So pali, mayong gabi and God bless. Angelo Losis, mayong gabi. Si Nima Silvano, mayong gabi Pastor, uban sa imong family. O sa tanang nagsunod sa imong nga programang pulong mo kinabuhi ko dalaygo ng Dios nga naka-live ng jud ka pa karon Pastor. Makapaminaw na sad mi sa pulong sa Dios. God bless us all. Si Ana Rose, good evening Pastor Wansing from Pulumulok South, Cotabato. Thanks God, naka-live na ka Pastor. Sige, biya kog atang-atang nos aka mag-live. Salamat kay sa inyong pag-atang-atang ha, nag-uban na gyud karon. Si Mercy Higas Maturan, mayong gabi. Watching from Luti, Cebuano, Tupi. Osia Noel Tudlans, next Saturday Pastor, God willing, mayong panahon. Next Saturday, dili ron no Saturday ano. Sige. Si Imalin Chandri Prasan, mayong buntag Pastor Gideon og sa mga tanan ng minaw. God bless all. Mangutana di ay ko Pastor, taga-asa di ay ka Pastor. Taga-asa. Na ako diri sa South Cebu. Sa una na ako Cebu City, karon na anak ko sa province of Cebu, South Cebu. Na mas malaboyong. Si Lolito Sagot Jr., good evening Pastor, watching from sa Malungon. Alang sa ato mga kigso na makaubanan diri sa simbahan nga ato ang kanabitaw nga gitukod. Ako rang ipabalo sa tanang mga naminaw ron nga naarpo diri sa sitio Kalugtugan o sakop sa Barangay Serdinia nga naminaw nagsunod sa programa pinaagi sa atong FM station. Akong ipabalo og mga adlaw sa yurata sa atong tagbo sa simbahan kay atong humano na gyud ang flooring kay pila naman gyud na kay gayon nga nagulat-ulat tas delivery sa mga graba og sa balas og sa semento wala pa maginito nga ato mialabay ng mga adlaw hangtod nga niabot ko dito sa Gihulngan. Pagbalik na ko
mo na nga karon murag ugma mahuman na gyud ang flooring, no? Mayong gabi. Matod pa, mayong gabi, Pastor Gideon, Pastor Russell, Pastor Junrel Kitod Lance. Ug sa tanang welcome back, Pastor. Salamat sa Ginoo, maayo na imong tingog. Maayo na gyud, salamat kay gikan ni Sister Susana Pabilia. Awit magkalangit, pusong dalisay, ako taganong pagtagad, diri lang sa itong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Pusong dalisay, ang aking nais, nalikhay mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay, ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y paragalan, handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Dalisay, ang aking nais, nalikhay mo, Diyos, para sa akin. Maayong gabi ni Joy Villanueva Aligado. Matutagod din ni Pastor watching live here in Seattle. Request ko song Goodness of God. God bless your Pastor and your family. Si Ricky Ragaza, maayong gabi Pastor. Salamat kay nakabalik na jud ka. Maayong gabi niyo Idar Sumampong, Laichar Iskundi. Maayong gabi from Negros Oriental. Walang alinlangan, isang pusong itinit. Daghang nag-chat mga kigsonan o nag-message, even nag-text mga kigsonan. Matud pa, murag dili na ako kaya ang kalisod Pastor. Nganong maglisod magyud nga kanang ang Kristohanon. Unsa may gikinahanglan aron makalingkawas sa kalisod. So atong hisgutan karon kining kalisod. Ato ning hisgutan karon kining kalisod. Pwede bang maka-share ka sa imong kalisod? Unsa pod nga klaseng kalisod nga pwede natong hisgutan karon? Nga makatabang nimo sa atong makatabang nimo ilabi na sa imong pagsunod kang Kristo. Asa ka dapit nagkalisod? Kung duna kay gibati nga kalisod karon, kung duna kay nakitaan nga kalisod, kanang gibati murag experience na gyud kanang na feel nang kinimo. Pero kung nakita, mura og wa pa murag wala pa nimo masinati. Pero kung kanang nasinatian na nimo na mga kigsonan, dili pud di pagyud ulahi. Ando na pud mga pamaagi ang Dios. Kinahanglan nimo madunggan og ikinabuhi aron makalingkawas ka sa unsa may kalisod. So ang ato rong hisgutan karon kining kalisod. Unya awit makalangit ato sa ning tagaan og pagtagad dalang panan. Unya lahutay og moadto na ta sa pulong nga ato karong hisgutan mahitungod sa nangutana, mahitungod sa kalisod. Dili na to kalimtan mga kaigsonan, kung doon na may nga mga kalisod, di man niya. Na mga kasakitan. Di yun na mawagtang ka ng kasakitan, kalisod, kagulanan. Pero kanang tanan, doon ay solusyon. Sumala sa awit nga to karong nadunggan,
ang pamaagi dangop ra gyud sa Ginoo. Og dunay klaro nga gitanyag si Jesus Christ. Iyang gisaad bitaw. Og ang atong Ginoong Hesukristo nga nisaad niini mga kaigsunan, dili gyud na niya pakyason. Ang modangop kaniya. Ang modangop nga dunay pagpaubos. Ang modangop nga uban ang paglahutay. Kay kinahanglan man gyud nga mulahutay ta, mopailob ta. Magpaubos, mopailob, mulahutay. Ang gihulat sa Dios nga mga tao nga modangop niya katong dunay kasing-kasing nga mapabsano. Kasing-kasing nga mapailubon. Nga mulahutay gyud sa tubag sa Dios. Mulahutay sa pagsuulat, mulahutay sa pagpaabot. Bisag unsay sitwasyon nga atong nasinatian o ato bakhang nakita na dungog nga kalisdanan, timan ang tanan dunay solusyon, dunay pamaagi ang Dios aron atong malikayan ang unsa may kalisdanan. O pwede ra gyud nga inyong i-share, no, inyong ipaabot diri kung unsa o asa mo dapit nagkalisod. Mayong gabi ni matod pa ni New Edgar Sumampong, request kanta Walay Rason. O Gloria H. Herminio, mayong gabi ninyo Sister Gloria, kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin og ayaw kalimti ang mga pulong nga inyong nadunggan sa atong pagkat-on sa balaang kasulatan. Kay ang tao nga nakakaton nga inagkinabuhi ni ining tanan, dili gyud na pakyason sa Ginoo. Iya gyud ang panalanginan. Si Albert Palomar, hello Pastor Gideon, mayong gabi watching here in Dumaguete. Request ko song Tawag sa Pagkabalaan. Thanks Pastor Gideon. God bless your programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Si Ansel Hadrake Parayoga. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Dalay ko ng Dios, magpanalangin ka natong tanan. Okay, murag napalong, no? Ako sanang idiritso og lahutay, kaya ako napislita ng dalangpanan. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Pagbiya ka, Aron masinati nimo ang tabang sa Dios, ayaw bulag niya. Ayaw po't pagpalayo niya. Pabilin sa Ginoo. Ang pamaagi, ikinabuhi ra gyud ang iyang mensahe. Kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, Mayong ay ka lang mula hutay. mayong gabi ni Evelyn Serafin, si Welma Crescencio, mayong gabi si Maiti Managat, mayong gabi may pagiguban.
Matinud-anon lang samtang may oras pa. Nindot kayo mga awit mga kaigsunan, matod pa matinud-anon ka. Kay Pag matinud-anon samtang may oras pa. Kay ang Ginoo nga atong gilagaran, andam gyud siya mo panalangin kung mulihog sad ka. O gisiguro gyud sa atong Ginoo, giklaro sa atong Ginoong Kristo, ikinabuhi ra gyud og buhata ang kabuton sa Ginoo. Di kaniya pakyason. Dili kaniya kana bitawng dili kaniya iulahi sa panalangin sa Dios. Maguna ang Dios sa pagpanalangin kanimo. Kon matinud-anon ra gyud ka sa iyang mga pulog pagtulunan nga atong nakatunan diri sa atong panag-uban. Og dunay mga pamaagi ang Dios aron ang iyang pagpanalangin bitaw walay hunong, walay putol. Sa panahon nga panalanginan nata, sa panahon nga makasinati na kasi ang panalangin, ayaw kalimtiday siya. Usamang gus mga problema sa mga tao ba? Siguro wala nimo ni malilong sa imuhang pagkakristohanon. Doon ay mga tao nga sa panahon nga naa si kalisod, grabe ka matinud-anon, mihatag og panahon sa pagsimba, mi abag diha sa mga trabahoon diha sa simbahan. Pero sa panahon nga gipadato og panalanginan na, nahimo na noong rason ang panalangin, mahinungdan nga dili na makit-an diha mga buluhaton sa simbahan. Mao na nga ang uban pod, imbis pasalamatan ng Dios, pasidunggan ng Dios, nalimot na hinuon ang ilahang mga pagbati o mga panabot. Doon ay mga tao nga ato ang kanabitawng nasinatian kaniadto nga sa wala pa sila panalangin sa Ginoo, grabe ka matinahuron, grabe ka mapubsanon, grabe ka kanabitawng madinasigon sa mga bulaton di sa simbahan. Pero sa diyang gipanalanginan naa sa ilang una-una nagpanabot nga na nakabaton sila sa unsay naa nila karon tungod sa ilang pagpaningkamot, dili na tungod sa panalangin sa Dios. Muna nga sa awit pagkalangit nga halahutay, ikaw ug ako kinunay gipahinumduman, no? Kanunay tang gipahinumduman nga sa panahon nga kita panalanginan, dili nato kalimtan siya atong pasalamatan og daygon samtang kita padayon nga giubanan. Ato ta mga kaigsunan sa paghihaskot sa mga pangutana sa ako nang gikaingon, adunay mga pangutana nga ato karong hisgutan. Usa sa ato ang sentro gyud sa pangutana kining gitawag kalisod. Para ato ning mahisgutan mga kaigsunan ang inyo pong nasinati ang kalisod, pwede ra gyud nga inyo nang i-share, no, ipaabot diri sa ato ang programa. Aron ako ra gyud nang matagaan pug pagtagad sa pagbasa, no? Si Christopher Danao, maayong gabi. Lorena Traya, maayong pakiguban. Ninit Suliman, maayong gabi, Pastor, God bless. Request ko song Dili Ko Mabuhi. Sa mga nag-request, ako ra nang gi-save diri. Pero kung doon na pa'y doon na pa'y oras, ako ra nang tagaan og pagtagad. Ako ra nang ipatukar diri. Si Doms Tagalog, maayong gabi, Pastor. Shout out diri sa Katigan, Upper Malinan Alliance Church. Jerry Olahay, Olay G Montano, mapay pagbasa, no? Mayong gabi, Pastor, watching zone 12E Lahi Sido. Sige. Sa una, Pastor, grabe, matod pa ni Clistin Pargan Rivas Rivolin, matod pa. Sa una, Pastor, grabe, no? Grabe jud among kalisod. Lisod sa kwarta, lisod sa panginabuhi, siyempre og lisod sa panginabuhi, siyempre lisod yun sa kwarta. Lisod jud sa pagkaon. Samot na, lisod gani sa pagkwarta, lisod yun sa pagkaon. Unya plus panodan, lisod yun na, no? Kay grabe jud to, Pastor. Kay usa ka bulan jud to, unya kanunay bugas surot. Unya lagot mon pero Kristohano nako adto. Apa na nga kong Paris, dili pa na naapa sa bisyo. Sa punas mga hinungdan. Nakalingkawas na mi sa kalisod, Pastor, kadto nang time nga nagdesisyon na siya sa pagpangalagan. Naana siya sa Ginoo, kay nagkasakit ako ba na
sulod sa 6 ka bulan. Nagpabautismo siya, miabot ang time nga nagpagamit siya sa simbahan. Tapos pastor, may natago na siya labaw na jud sa tithes. Sugod ato pastor, nakalingkawas nami sa kalisod. Magmatinud-anon lang jud ta sa Ginoo iyaming gipanalanginan pastor. Makahilak jud ko unsa jud ka maayo pastor. Dili jud nako kawangon pagpasalamat kanunay kaniya. Kani nindot kayo ang iyang mensahe gikan gyud sa kasing-kasing. Kanang bitaw type ka sa imong message nga gikan sa imong kasing-kasing. Ako gyud nang natryan sa makadaghan. Ako gyud nang na-experience kun baga. Dili lang nga try and try. Ako gyud nang na-experience. Samtang nagsulat ko sa gibuhat sa Dios sa akong kinabuhi, iya kong giluwas, iya kong gi safety, iya kong gi yatiman. Samtang nagsulat ko sa gibuhat sa Ginoo, wala na ako matikdi nitulo na day akong luha. Unya dunay mga panahon nga nagsulat ko sa gibuhat sa Ginoo, kana bitaw nagsulat ko mga testimony kay listener man ko sa una gyud sa Love Radio. Dunay panahon nga nag-message ko sa usa ka alagad sa Ginoo, ang nagdala pa atong panahon na si Pastor Hanili Aro sa Love Radio. Matud niya, kung naamoy mga nasinatiang kadaugan, mga gihibo sa Ginoo nga maayo sa inyong kinabuhi, ayaw mo pagduha-duha, ipadala o gisulat niya sa atong nga programa. Mga to nga, nag-message ko niya, nagasuat ko sa ako ang nasinatian, akong kanang naangkon, nadawat gikan sa Dios. Samtang nagsulat ko sa gihimo sa Ginoo, wala ko katiwas og sulat, ning dangoy-ngoy ko, ning tiyabaw ko. Tiyabaw as in tiyabaw gyud. Nga nihilak ni bako ko sa kalipay. Dili na ko mapugnan. Kana bitaw nahinumduman nimo nga giatiman ka sa Dios. Nahinumduman nimo nga daghan kay siyang gihimong maayo. Daghan kay siyang mga pamaagi para makalingkawas ka, para maluwas ka. The time nga nagsulat ko sa gihimo sa Ginoo, wa ko kahuman ning tiyabaw ko. Mao bitaw na nga kung kanunay natong hinumduman ang gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi, damor na tong mapaduol ang atong kasing-kasing sa Dios. Damor na to nga masuod ang presensya sa Dios kay ang atong kasing-kasing mangita maniniya sa panahon nga kanunay natong pahinumduman ang atong kaugalingon sa gihibo sa Dios sa atong kinabuhi. Si Lorena Traya matud pa pastor mangutana ko unsay meaning nagdamgo sa damgo duha daw kabitin gamay ug dako unya. Ang ending kay naputol ang ikog. Dunay mga kanabitaw nga literal or spiritual nga mga kanaminsahe mahitungod anang bitin. Dunay mga kanabitaw pagpanglimbong, pagpangilad o kaha dunay mga kana bitawng kalisod o kanang makaingon tang kakuyaw sa unahan. Mga mensahe nga gikinahanglan nimong itugyan sa Dios ang inyong kinabuhi para malikay ka sa mga katalagman, problema o kakuyaw. Kana mga damgo nga sama ni ana, dili gid kaangay mabalaka. Kay nganuman, doon naman tay Dios, doon naman tay Ginoo. Unya usapod ni ana, dili na po na mo lahutay. Dili po na makasud. Kung doon na mo'y mga damgo nga dili maayo, akong advice mo ni, kuman ninyo na madawat nga damgo, itugyan sa Ginoo yung kinabuhi niya, ideklara. Kung mahimo, review ka kanang mga bati nga mga damgo. Dili yun na matuman. Kay ang Dios maumay naguban. Si Janier Tapia Basalo Benitez. Mayong gabi ini mo pastor karon na pagyod ko nakapaminaw balik sa imong live. Maka-bless gyud ang pulong sa Ginoo. God bless nimo kanunay. Dili matud pa ni Dams Tagalog, dili makasugakod pastor request ko kanta. Murag daghan na gyud ang nag-request no. Dili nako kasiguro kung ako paning mapasulod. Dunay gi waiting nako matinud-anon kaw niya dili kapugngan.
Sister Teresa Mortel, mahalo, good Pastor, maayong gabi from Maria Cristina Iligan. Sige. Ang atorong hisgutan nga kanang mensahe kining kalisod. Daghan nga mga hisgutanan nga mahitungod ining pulong kalisod. Na ay mga kanabitawng kalisod nga atong nasinatian, naagian nga ato nang nakitaan ang unsa may mga solusyon kana mga pamaagi para dili bitaw magbalik-balik. Kay naamang ko'y mga kalisod nga kabalo na taon say solusyon pero gabalik-balik ra gyapon. Daghang kalisod nga masinatian gyud sa tao. Naay kalisod mahitungod sa pinansyal nga bisan kung naakay kwarta dili gyapon nimo mabati ang kaharuhay daw kanunay kang gigukod sa kalisod, matingala lang ka nga nganong naamang kay trabaho nga naaman ta kay trabaho, naaman ta kay kwarta, naaman kay mga hayupan, napag mga negosyo. Pero nganong mubati man kag kalisod. Kung naa na gani na sa imo nga kasing-kasing unahuna, naanay gitawag spiritual battle. Naakas spiritual nga gubat. Kay daghan pong mga tao nga dili kayo naahan. Igo-igo lang ang income, igo-igo lang ang kita, dili inaana sila kadaghang trabaho, negosyo, income uban pa. Kanang igo ra sa pagkaon, igo ra sa pagpa-eskwela, igo ra gyud sa pagtagbo unsa may ilang gikinahanglan sa ilang Pinoy-anan. Kumbaga dili gani ka-extend unsa may mga additional nga gastuhanan. Pero imong makit-an mismo ikaw makasaksi o imo usab silang mabati nga wala sila sa kalisod. Naay mga panahon sad nga ato sad nang masinatian. Siguro sa imong pagpuyo sa kalibutan nakaagi natas nagkalain-laing mga kalisod. Siguro sa imong nga kinabuhi na minaw ka karon dili gyud nimo malimbungan ang imong kaugalingon, kumbaga dili nimo maalam-alaman aron malimtan ang imong mga kagahapon. Kung maghisgot ng tagkalisod, daghan kaay mga kalisod nga atong naagian. Sa atong mga nagian o sa imong mga nasinatian nga kalisod, kabalo ko nga nakakaton na ka dito. Nakakaton na ka kung unsay mga solusyon para dili na to nimo mapasa. Dili na to nimo mapasunod sa imong mga anak. Usag yun sa mga importanteng buhaton sa mga ginikanan bitaw, mao nga maputol na to kining kalisod nga espiritual nga gubat. Kay kini mangong kalisod mga kigsunan ato ning hisgutan, ato namang gyud ning gisugdan karon, daghan manggod nga kahimtang na ay pisikal nga kalisod, na ay gitawag financial nga kalisod, na apoy espirituhanong kalisod, na apoy kana bitawng emosyonal nga kalisod, pagbati. Bisan kon insakto kag kaon, insakto kag snacks, wala ka pasagdi, kay ang imong mga anak graduate na, dagko na kay sweldo o niya naghatag pagyod, wala ka pasagdihay gawas pa sa income sa imong mga anak, income sa imuhang napagyoy pensyon, gawas sa pensyon mga kigsunan, naapagyoy tupad, naapagyoy purpose, daghan kaayong mga programa nga to ang nasod. Kabanday mo nga daghan kaayong mga kana bitawng panalangin nga na-release, nadawat na sinatian. Kaniadto ang mga like example, kanang mga senior, wala na'y kanang alawan sa una. Ang mga tigulang sa una, wala gyoy kana bitawng priha karon nga atong madunggan nga after 3 months magdawat sila og 3,000 pesos
3,000. Unya inig birthday na apagyoy sila'y madawat nga cake. Unya kung mag-edad sila og 80 ba to, na sila'y madawat pikas atong 100,000 kung moabot kag 100 years old. 100 years ang imuhang edad. So daghan nag-ayo ron nga mga maghisgot tag mga kukuhaan about kana nga panginahanglanon sa ato ang lawas. Sa kadaghan tang source of income, na kay trabaho, na kay negosyo, kumbaga, gawas ani ana, naapagyug kay og matiguang na, naapagyug kay pensyon, gawas ni ana, naapagyug ka mo ang uban mo apply pagani po gyud og mga kana bitong programa sa barangay, programa sa lungsod. Ang uban naapagyoy allowance gikan sa ilang mga anak. Pero mubati gyapon sila kalisod. Mubati gyapon sila og kana bitawng kaapiki. Usa sa mga hinungdan gyud sa akong pagpamalandong niini. Mahimo nga ang tao kanunay maapiki kung kanunay siyang dunay gigapas. Kung dunay say gigukod pa. Kaya ang tao manggod nga dunay gigukod, mubati gyud na siya kalisod. Aron maapsan niya tong iyang gigukod. Daghang mga gigukod o giapas ang tao. Nga muhatag ra niya og kaluyahon. Muhatag ra niya kapakyasan. Og maunay usas mga rason nganong daghang mga tao nagantos tungod kay dunay gigukod. Usa sa mga gigukod nga makahatag kalisod gyud sa tao, mga butang. Gusto sa ato ang pagkatawhanon. Atong hinumduman, kita karon nga nahimong Kristohanon, doon tay duha ka klaseng kinaiya. Tawhanon, langitnon. Ang tawhanon nga kinaiya mga kigsunan, muibog yunis mga butang sa kalibutan. Ang iyang kaibgan ani, ang iyang pangitaon, mga butang ragyot sa kalibutan. Unya, dunay mga rason o katuyuan ang atong kaugalingon. Kung tawhanon lang ang atong gamiton, dunay say kaugalingong rason o kaugalingon nga pagbati nganong iyang gukdo ng butanga. Na pwede ramang yun siyang mabuhi kon wala na. Usag yun sa mga pinaka number 1 nga hinungdan nganong ang tao magkalisod physically, even emotionally, siguro spiritually maapektuhan. Number 1 nga ako ang nakitaan, nasabtan sa dihang nagtuon ko sa Biblia. Number 1 gyud nga hinungdan nganong ang tao magkalisod nga pwede ramang gyud unta siya maghayahay. Number 1 kabalo mo sa kaibog. Kaibog yun. Wa na lain nga number 1. Pag maibog manggug ka, bisag unsang mga butang, mga igsuon kos Ginoo, mga butang, mabisyo man, naagani kay kaibog, sa mga butang nga wala nimo karon, maglisod gyud ka. Mauna nga paggama pa lang pag ang Dios nagama og balaod, nagama siya sugo, wala gyud niya kalimti ug wala gyud niya ipadaplin ang balaod sa kaibog. Ug gibutang niya ni sa katapusang balaod sa 10 Commandments. Na kay Biblia pwede ra gyud nimong basahon diha sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 17. Gipasidan-an gyud sa Dios o gibawalan gyud ang tao o ang mga katawhan sa Dios. Ikaw ug ako katawhan man ta sa Dios. Gibawalan gyud ta, gidid-an gyud ta sa Dios sa mga pagpangibog sa mga butang. Mga butang sa ato ang isigataw, mga butang sa atong isig kaigsuon, mga butang nga naa sa Pinoy-anan sa ato mga silingan,
Ingon ang Dios, ayaw kaibog. Ako ning basahon mga kisunan ha. Naman ko'y Biblia dire sa cellphone. Ako ning basahon. Ingon diri sa Exodus. Mao gyud ni number 1 nga akong na dawat nga hinungdan samtang nagtuon ko sa Biblia. Kay pila ko katuig nga nagtuon sa Biblia. Nagtuon sad ko sa ubang mga subject. Even nga Hebrew, sa Grego, doon ako'y mga libro ana. Unya, examon pumi ana sa una. Ingon din sa versikulo 17, kapitulo 20 sa libro sa Exodus. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao. So ayaw kamo kaibog sa balay. Kay maibog gani ka sa balay sa imo laing tao. Magniwang ka. Maglugos kag tulog. Kay mag-apas man ka. Ayaw kaibog sa balay sa laing tao. Laing tao, puti pasabot, daghan. Maibog ka dire, maibog ka dito, maibog na pugak, laing naana kay balay, maibog na pugak laing balay. Na makilis-ilis nagkulor sa padiha. Ayaw kaibog sa ihang asawa. Kay musod ang kanang sala about kaulag. Ayaw kaibog sa iyang mga ulipon, sa iyang mga baka, sa iyang mga asno, o sa bisan unsa nga iyaha. Samtang na malandong ko ani mga kigsunan. Haong kayo ni sa pangutana ba nganong Kristohanon ko pastor? Nganong magkalisod man ko? Kristohanon ko pastor nganong lisod gyapon ko. Ang tinuod mga kigsunan mao ni pag duna manggug kay gikaibgan kanang muhari na gani nas imong kasing-kasing. Maghari na gani na si munahuna, imo gyud ang pangitaon. Imo nang gukdon ba? Unya sa panahon nga magukod ka ana, bantay magkamubo ang imong pasensya. Pag duna kay giapas nga mga butang sa kalibutan, magkamubo ang imong pasensya. Buti pasabot, dili na ka pwedeng disturbuhon. Kay kung madisturbo ka, mahitabo ana, mubutog yun ang imong pagkatawhanon. Mugawas yun ang imong pagkatawhanon. Buta nga makapasira ka na, kinaiya ka na nga makapasira sa panalangin sa Dios. Kay ang atong pagkatawhanon manggod, kung mauni ni mugawas sa ato ang mugawas sa ato ang pagkakita. Mao na gani ni makita sa Dios sa ato ang pagpuyos kalibutan. Mulayo gyud ang iyang presensya. Nga mo'y mudala nato untas katagbawan, maunta to'y source sa kalipay, kalinaw. Ang tao nga way kalinaw, ang tao nga way kalipay, maghari gyud ng kalisod. Pag wa na gani kalipay ang tao, di na gani siya malinawon, buti pasabot ana, di na siya makontento unsay naa niya. Maunay usas mga dagko kay mga ilhanan o klaro kay mga ilhanan nga ang tao nagkalisod. Dili garantiya ang gidaganon sa kwarta para makaingon tangwa siya magkalisod. Timan daghan kayo mga taong bilyonaryo. Daghan kayo mga taong milyonaryo. Daghan kayo mga mall. Daghan kayo mga negosyo. Dili basta-basta ra ang negosyo mga kigsunan. Grabe kadagko ang mga negosyo. Pero kung imo silang sudungon, kung imo silang tan-awon, mubo ra gyud kayo ang ilang kalipay. Naa sila sa kalisod. Gani wala sila'y pahulay, kumbaga. Daghan kong mga naagian nga mga tao nga naghisgot about kinibitawng pagdumala sa mga butang o kwarta, mga seminar kaniadto. Nga moingon sila nga musulod kuno ang problema sa tao.
Sorry. Musulod ko no ang kalisod. Kung kanabitang ay kay salamat. Musulod ko no ang kalisod sa tao kung di siya kabalong modala. Usap po na sa mga hinungdan kanang di kabalong modala. Ang tao manggod nga di kabalong modala, natural lack of management na siya. Wala gyud na siya management. Ang tao nga walay management, gitawag na sa binisayag halahala. Kanang hutdanay ba, kumbaga. Pero ang tao nga dunay management, nag-manage siya, naasay limit. Nasay limit paggamit sa kwarta, naasay limit mga kigsunan sa paggamit sa ihang panahon, paggamit sa paggamit sa ang cellphone, naagyo limit tanan. Ang tao nga dunay management. Usap po yun na sinungdan. Pero mao ni siya. Usa sa mga makatabang yun sa tao, mga kigsunan, aron makalingkawas sa kalisod. Ang tinuod ba yun? Management. Siguro ang tao moingon, samtang naminaw mo na ako, moingon siguro mo, di pastor, pagtuos Ginoo, pagsalig sa Ginoo. Igsuon ko sa Ginoo, di na, ang tao nga dunay management, wala na magpasabot nga wala sa pagtuo, wala sa pagsalig. Di man daghan kayo mga tao ron nagtuo. Daghan kayo mga tao ron nga mingsalig pero walay management. Kutobra sa pagsalig. Pulong pagsalig. Kutobra sa pulong pagtuo. Ang ending, kalisod gyapon. Ngano man, nganong magkalisod man siya. Bisan kung naasay pagtuo. Bisan kung naasay kanang pagsalig. Ang tao manggod nga naipagtuo o dunay pagsalig apan kulang siya management. Ang mahitabo manggod ana, maabusaran niya ang iyang pagtuo. Maabusaran manggod na niya ang iyang pagsalig. Daay mga tao mayon bitaw ang Ginoo. Mapasayloon bitaw ang Ginoo. Kanang mahigugmaon ang Ginoo. Pero ang tao nga dunay insaktong management sa iyang kinabuhi. Buti pasabot, tao nga naay kaalam. Tao nga adunay kahibalo sa pagdumala sa iyang kinabuhi. Kabalo ba mo? Ang gikinahanglan aron ang tao makadumala sa iyang kinabuhi, pulong ra gyud sa Dios. Kay ang pulong sa Dios puno na sa management sa kinabuhi. Gahisgot ang pulong sa Dios og panahon. Nay panahon sa panahon sa pagtanom, panahon sa pag-ibot, panahon sa pagkatao, panahon sa pagkamatay, panahon sa pag-ayo, panahon sa pagguba. Tanang butang dunay panahon. Dili tanang panahon puro na lang guba. Dili tanang panahon mga kaigsunon puro na lang ayo. Tanang butang dunay panahon. Grabe ka hanay ang mensahe sa Dios. Nay panahon sa pagkatulog, nay panahon mga kaigsunan sa pagtrabaho, nay panahon sa pagrelax, nay panahon para sa Dios. Kanang tanan, maunay dawaton dapat sa tao. Maunay dapat i-apply sa tao. Pag yan ang i-apply ka ng time management nga gibutang sa Dios dihas Biblia, 100% ang tao di gyud magkalisod. Sa ako nang gikaingon, dili garantiya nga ang tao wala magkalisod tungod sa kadaghang kwarta. Dili na garantiya ang gidaghanon sa kwarta aron ang tao sure nga wala magkalisod. Daghan kay mga tao nga nanghinubra ng kwarta pero dili gyapon nila mabati ang kadaghan silang kwarta. Ngano man, do naman sila giapas. Kanang kwarta nga naa nato karon, unsa goy kalahian sa panahon nato kaniadto? Panahon nato kaniadto mga kigsunan sa batan-on pa ko, makagunit ko og 100 ako na kay na nako.
Tinuod na. Pero kung doon na kay giapas nga butang, kanang 500, 1,000, murag sinsiyo ra nimo. Labi na kung ang butang nga imong gikaibgan, kana bitang moabot nag milyon. Unya, daghan kayo mga, siguro kamo god, ako, kita, kamo diha. Kung imo lang tan-awon ang kahimtang nimo sa una o kahimtang nimo karon, wala may kalahian. Kay kung maghisgot ta mga kaigsunan sa kana bitang brato kayo ang palaliton sa una, gamay man pog sweldo. Gamay kaig income, gamay kaig sweldo sa una, pero gagmay mapod kaig presyo. Karon dagkog sweldo pero dagko mapod ang murag insakto lang ba? Unsa may buot na akong ipasabot? Inani ni siya. Kana bitang ang kalisod nimo kaniadto, kung dili na nimo mabantayan, maura gyapon ang kalisod nato karon. Murag nagbalik-balik lang ba? Nga unta pwede man kang dili magkalisod. Lisod ka kaniadto, unya hangtod karon lisod gyapon. Nya doon na pay mga mensahe nga moingon, pastor, murag dili na nako kaya ang kalisod. Murabag nagpadungog-dungog unsa man maghiko. Unya naay mga pangutana nga moingon nga, pastor, dili na nako kaya ang kalisod. Grabe na yung lisura. Nga unta Kristohanon man ko. Daghang kay mga hinungdan, mga kigsunan ang ipakita sa Biblia nganong ang tao nagkalisod. Sa ako nang gikaingon, lack of management. Aritas lack of management. Ang tao manggod nga kulang sa management, kana bitawng pag-manage, pagdumala sa iyang kaugalingon. Siyempre, ang tao nga dili ka antigong mo dumala sa iyang kaugalingon, ang mahitabo ana, mausikan gyud niya ang daghang mga panahon. Kumbaga, usik-usikan na siya nga klase nga tao. Ang tao nga dili ka antigong mo dumala sa iyang kaugalingon, usik-usikan na siya nga klase nga tao. Dunay mga tao, mga kigsunan nga sobra ka relax, ilabi na gyud sa pagpangalagad. Og ang tao, kita, ako, ikaw, kitang tanan nga mga Kristohano nagtuog gyud sa Ginoo. Kung nagtuo ta nga dili ta kaantigong mo dumala sa atong kaugalingon, kay ang ato ang pagtuo kutob ra sa pulong pagtuo bitaw, wala gyud nay resulta. Di gyud ta makalingkawas anas kalisod. Ang tinuod nga tawo nga dunay pagtuo, nakakat-on sa pagdumala sa iyang kinabuhi. Timan ini ha. Ang tawo nga tinud-anay nga naay pagtuo sa Ginoo, nakakat-on sa pagdumala sa iyang kinabuhi. 100% doon na say management. Di mangutana ta, sa ato ang tagsatag sa kaugalingon, kantigo ba kong mudumala sa akong kaugalingon? Pag dili ta kantigong mudumala sa atong kaugalingon, asa gibutang atong pagtuo. Kay ang tao manggod nga dili ka antigong mudumala sa iyang kaugalingon, ang mahitabo ana, kanang palahay ra siya, tigpasagad lang siya. Ang mahitabo ana, wala siya management. Ultimong Domingo, dili niya madumala. Dili niya malagaran ang Dios. Daghan kay mga tao nga nagtuo, mga kigsunan, pero walay management. Dili makamanage. Pati Domingo, dili niya mahatag sa Ginoo. Tuwa nahatag sa labhanan, tuwa nahatag sa trabaho, tuwa nahatag sa mga problema. Imbes mahatag unta sa pagdaig, pagpasalamat, pagsimba sa Dios, pagdaig sa Dios. Nya damor gyud ang tao mo simba sa Dios. Damor siyang panalanginan sa Dios. Kay klaro man gyud ang pamaagi sa Dios nga igibilin sa Biblia. Daghang kay mga tao sa karaang panahon nga nakasinati og dagko kay mga gutom. Kung unsa may nasinatian natong gutom sa ato ang panahon karon,
murag di pa ni katumbas sa mga kagutom sa panahon ni Jose, anak ni Jacob, sa panahon ni Elias. Sa panahon ni Jesus Christ, doon na po'y mga kagutom nga itong makita. Ibin sa panahon sa mga early church sa mga Kristohanon, na po'y mga kagutom nga atong makitaan sa Biblia. Pero kining atong mga kagutom karon, dili lang sa ubang mga nasod, gawas lang sa ubang mga nasod, doon na mga kagutom. Labi na sa panahon nga doon ay mga gubat, doon ay mga kanabitawng like sa mga nasinatian karon sa Israel, sa Iran, sa Gaza o sa kanang gitawag sa Palestine. Grabe gid sila kagutom karon. Kay ang ilahang mga napundar nga mga building, pundar nga mga balay, pila ka tuig silang nag-antos, tinigom. Unya, hago ang ilang hunahuna, hago ilang kasing-kasing kusog tanan. Sa usa lang kapagpamilok, usa lang kabuto, nahugno ang tanan. Unya, kung imong lantawon kanang mga lugar nga naing mga gubat, wala sila'y tarong tubig, wala sila'y tarong katulganan, wala sila'y tarong hunahuna, wala sila'y tarong grabe. Pero kanang tanang mga kalisod inana, siguro na ikaw ako nakaagi na. Pero katong atong mga nagyan nga kalisod, dili gusto ang Dios nga murag mabalik-balik lang gyapon nimo si imong kinabuhi. Amo ingon dayon lisura, pastor, oy. Wala man tay gubat. Literal nga gubat. Pero spiritual na ang gubat. Usa sa mga gubat nga nahitabo sa ato ang espirituhanon nga kaugalingon, kining pagtuo nga wala masintros pulong sa Ginoo. Timan ang pagtuo gikan gyud na sa madunggan nato. Mao gyud nay giklaro sa Biblia. Ang pagtuo gikan na sa atong madunggan. Unya sa atong pagpuyo sa kalibutan, duha ra gyud ka klaseng pulong ang pwede natong madunggan. Pulong gikan sa Dios, pulong usab ni Satanas. Pulong ni Satanas, pulong sa Dios. Kung kita nagtuog Dios, pero maminaw pod sa pulong ni Satanas, ang may tabuan na mga kaigsunan, mo resulta gyud nagproblema kalisod ug uban pa. Labi na kung ang tao na minaw sa Dios pero nakig-abi na Satanas, pwede man gud ang inana. Ikaw ug ako ning tuo tas Ginoo, pero nakig-abin ni Satanas. Pwede inana. Ning tuo ta sa Dios, naminaw ta sa Dios, at the same time ni minaw ni Satanas. Giklaro gyud nas Biblia nga ang tao nga naminaw ni Satanas o nakig-abin sa mga tao nga makasasala o nakigduyog sa mga taong wala mo ila sa Dios, di gyud na matawag bulahan. Buot ipasabot, alaot ang mga tao nga nagtuo Ginoo pero nakig-abin sa demonyo. Nya giklaro gyud na sa atong Ginoo nga unsay gibuhat nimo, imo gyud nang anihon. Daghan kayong mga kanabitawng sa ako nang gikaingon, daghan kayong mga hinungdan o rason ngano ang tao nagkalisod. Sa ako nang gikaingon, number 1, kaibog. Pag ang tao grabing makapangibog, kanang murag mangibog, naamay mga tao nga mangibog pero murag ilaylo lang niya ba. Pero doon na yung mga taong makapangibog nga dulot bisan ganis iyang mga damgo.
murag di katulog. Kasuway mo ana. Murag mag-alindasay. Murag bitaw kanang dili mahapahiluna. Naay mga inana gyud, murabag bata ba? Nga kung mangibog, grabe ka, spoiled bitaw. Nga kinahanglan diha gyud. Usas mga problema o hinungdan nga nung dunay mga Kristiyanon grabe kay pagkamingibogon tungod kay dili pa sila hamtong dihas pagtuo sa mensahe Ginoo. Dili pa hamtong. Ang tao dili hamtong mga kigsunan, dili na sila gusto nga balibaran, dili na sila gusto nga kana bitawng didan, buyagon, rebyukon sa lain pang istorya. Dili na sila gustong maigo. Hilabdan kung baga. Pag naa ka ana nga kinaiya, nga di ka malipay, maigo, murakag masakitan, maluya kung maigo, kanang mahilabdan gani ang imuhang gusto, ang may tabo gud ana mga kigsunan, di gyud ka makalingkawas anas kalisod. Magbalik-balik ra gyud ng kalisod. Di ka makalingkawas sa kana bitawng gapos ni Satanas. Labi na kung naminaw ka sa mga tambag ni Satanas, usagyod sa mga pulong ni Satanas, puro negatibo. Opposite kanunay sa mga mensahe sa Dios. Opposite kanunay sa mga pamaagi sa Dios. Like example, ang pamaagi sa Dios, pagtabang. Ang tingog ni Satanas o mga pamaagi ni Satanas, pagsupak yun na sa pamaagi sa Dios. Dunay mga tao sad, siguro, sa imuhang kinabuhi, ako nagtuo nga, makita ni mo ni, makamatikod ka ni ini. Nga daghan kayong mga Kristohanon o sa atong hisgutan, grabe yung lisura. Usa sa mga hinungdan nga nung lisod, tungod na sa resulta, nga lisod sila nga paghatag. Lisod sila sa pagtabang. Timan iniha, siguro sa inyohang pagkakristohano ni abot nagpila ka tuig, pila na ang inyohang pila na ka tuig mo nanganagad. Like sa ko ang nagbata mangyud ko nga Kristohanon. Nataw ko pastor ako ang papa. Nagdala na og simbahan akong papa. Nya sa ako ang pagpaniid sa pagdumala sa akong papa og simbahan, kanang off and on ang akong papa. Mutukod na pod, unya mabungkag ra pod, tukod na pod, bungkag na pod. Unya nasay nadawat nga gipadayag, pito siya ka higayon nga mutukod, pitok pod ka higayon nga mabungkag. Nagyutoy gitukod ni papa nga pertig yung pagkadakuan ng simbahan. Ya, gipadayag naman kuno niya nga kapito siya mutukod, kapito pod siya mapukan. Nakasinati gid mi sa pagdumala og balay alampuanan. Ako mismo nakamatikod, dili lang sa simbahan nga gidumala sa ako ang papa. Dili lang sa mga lugar nga diin mi nagsimba. O sa mga simbahan kay ang sa panahon manggod nga mapukan ang simbahan, mabungkad ang simbahan nga gidala sa akong papa. Kami nga mga iyang mga anak uban sa ako ang mama, kanang mangita gyud miglaing simbahan. Nya musunod na lang putong among papa. Nya giila pud sa ubang mga leader sa simbahan nga pastor gyud ti papa. Nya ang mga pastor magtinabangay man na. Pero doon na po yung mga pastor sad nga magdinibatihay. Ako gyud nang naseksihan sa una. Samtang nagdako ko sa ministry, ako mismo mga igsuon, nakakaton gyud og diha ko napundar.
Nga makaingon ko nga kay bulungan gyud, milagroso gyud ang atong Dios. Ngano man? Kay ako man makabantay, makasaksi ko. Siguro dili pod kay akura, pipila nato o kamo ba kaha tanan nakasaksi nakamatikod niini. Kung unsa gyud ka milagroso ang Dios nga atong gilagaran, inani ni siya nga kung nakita nga kamilagroso kay bulungan ang Dios. Dunay mga Kristohanon nga grabe gyud nga makahatag. Hatag sila og panahon nga naay Thanksgiving. Muhatag sila kung naay mga panahon, naay mga selebrasyon diha sa simbahan. Nya grabe silang makapanghatag sa panahon na Disyembre. Naagi yung mga Kristohanon nga grabe bitaw ka muhatag unya. Dili biya na inana ka pareho ra gyud pod sila income sa ubang pong mga Kristohanon. Naagi yung mga Kristohanon nga karon grabe na sad ka dato. Nga kani adto maglisod gani og kana bitawng adto og lungsod, adto og mga tabuan para mangumpra. Nga matod pa siyang testimony, dili na siya kautang kay di na siya pautangon kay naapay utang wala niya mabayri. Pero sa diha nga nagsugod siya sa pagpakabana sa panginahanglanon diha sa trabaho sa atong Ginoo. Panahon sa Thanksgiving naa siya. Panahon sa mga Disyembre, New Year's, kanang bitaw mga program sa simbahan o panginahanglan simbahan, iyan ang gikatunan. Nganong may kong kahibulungan, kanang mga tao nga naghatag, maunta na'y magkalisod. Kay una, katong ilang income nakuhaan na. Muhatag pa silag tithes, niya ang nabilin, for example, 100 pesos, kuhaan og tithes, 90 na lang. O niya, katong 90, kuhaan og para sa simbahan. Ang uban gani, muhatag pa sa mission. Ang uban, muhatag pag church maintenance. Nya, ibutang na lang nato, 50 na lang ang iyang nabilin. Siya unta to'y dapat magkalisod. Siya unta to'y kana bitang magkalisod na magkalisod gyud kay gamay pa iyang income, magkagamay pa gyud. Pero nganong siguro ikaw makabantay ka. Katong mga kaigsuonan nga dugay-dugay na sa pagpangalagad. Kay ako nakabantay gyud ko. Daghang kay mga tao nga grabe gyud nga muhatag. Pero grabe sila nga giatiman sa Dios. Nakahuman ang ilahang mga anak pag-eskwela, unya gawas nga nakahuman gipaangay gyud sa Ginoo. Gani diri sa ato ang simbahan, dunay usa ka tawo nga idarana min testimony nga kaniadto ang iyahang nadunggan gyud nga programa Karibirin Algalo pa, Rodrigo pa, unya di gyud niya kalimtan magpadala gyud siya tithes, magpadala pod siya tabang pod sa buluhaton sa mga lakaw sa ministry. Siya untay magkalisod ba? Kay nakuhaan ang iyang kwarta. Pero nganong moingon kong kahibulungan? Kay damor nga nakahulaan iyang kwarta, damor hinuon ning gidugangan sa Dios. Damor nga gipaangay ang iyang mga anak. Nasay anak nga mga profesional. Unya gawas sa iyang mga anak kung naamay mga anak nga dili profesional, nakapangasawa, naminyo pog mga profesional. Nasay anak nga kapitan sa barko. Dako gyud. Unya gawas pa ni anak wala pud siya pasagdahi siyang mga anak. So imong makitaan gyud ako mismo makakita gikan pa kaniadto nga ang mga tao nga nagpakabana sa buluhaton sa Ginoo, damor nga nagpakabana ang Dios sa ilang mga gikinahanglan. Pero nganong moingong kahibulungan, kay nganong sila gikuhaan, sila kanang ilang income na kuhaan, nganong kanunay gidugangan, wala hinuon sila kabsi. Wala hinuon sila maapiki. Og dili nila makitaan nga nagkalisod-lisod sila. Even kita mismo makasudong sa mga tao nga grabe kay mutabang,
Grabe hinuon silang gipadatos Ginoo. Mao nay milagro. Pero doon ay mga tao nga sa Thanksgiving, wala. Sa amot-amot sa simbahan, wala. Sa panginahanglan sa simbahan, wala. Sa tithes, magbagulbol pa. Pero nga nung magkalisod man. About kalipay, laksay klag kalipay, kalinaw, na ang kasamo. Kabalo mo, ana, gubat ba yun na sa espiritu? Wa gyapon mabago. Wa gyapon mausap. Ang tao nga naay kana bitaw naay kalipay sa pagsunod o pagbuhat sa pulong sa Dios. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, di gyud na magkalisod. Sa una-una, relax, ay haruhay. Malinaw. Like David. Si David mga kaigsuonan, kung maghisgot tag kaaway, gilibutan siya kaaway. Nya dili basta-basta lang kaaway ni David. Sama ra gud sa sitwasyon karon sa Israel, kadagkong nasod ang mga nagtuyok sa Israel, ang nagtabang sa Israel. Perting pagkadagkua ug ang ilang gitabangan perting gamaya. Mas dako pa siguro ang Pilipinas gani kaysa Israel. Pero nganong grabe man kana bitawng ka kusgan ang Israel. Ngano man? Sa panahon ni David, grabe kagamay si David. Dako kay si Goliath. Pero nganong nilampos man si David? Nganong nidaog man si David? Usag yun ang nakita nako kang David. Grabing matinud-anon si David sa Diyos. Grabe siya ka matinud-anon. Yes, doon na may mga panahon nga napakya si David. Pero grabe siyang mapaubsanon, mahinulsulon. Og wala gid sa isalikway sa Ginoo. Namatay si David nga grabe na katigulang. O niya, namatay si David nga nakasudong pa siya siyang anak nga nahimong bantukan. Pero daghan kay mga tao dihas Biblia sa karaang panahon, sa kasaysayan, sa Old Testament, o gani sila makasudong sa ilang mga anak. Pati ang ilang mga anak nalaglag pa. Pero kung maghisgot o Ginoo, na sila Ginoo. So unsay mga hinungdan sa kalisod, una sa tanan, kanang tawhanong kailibgon. Lack of management. Kay kini pagong wala kay tarong management sa kinabuhi, mo resulta na sa pagkatapulan. Ang may tabuan na, halahala na lang. Pero doon ay pagtuo. Muna ang giingon sa Biblia, nahimo siyang patay nga pagtuo. Ang Biblia mga kaigsuonan, grabe nga nagiyagid unta sa tao. Aron ang tao makalingkawas sa kalisod. Ang rason nga nung kinahanglan ang tao mubasag Biblia o magkinabuhi niini para ang tao makalingkawas sa kalisod. Dagahan kay mga pamaagi nga gipakita sa Biblia aron ang tao makalingkawas sa kalisod. Unaha ang Dios. Kanang giingon diha sa Mateo 6:33, unaha ang Dios. Unaha siya. Matag buntag, unaha siya. Pag-una-una, sa labati siya. Matag unang adlaw sa matag simana, ihatag na sa Dios kanang adlaw Domingo. Kung dunay mga panalangin, unaha kanunay ang Ginoo. Ayaw siya iulahi. Ayaw siya unya-unyaa. Unaha siya. Kumbaga kung magtanom ka gulot mon ba, alang sa mga nakasinati og puyog bukid, sama nako, nagbata man kog bukid, na tao kong bukid. Ang akong mama,
kung magtanom na siya og kamuting kahoy, kanang kalumpang kumbaga, para doon na say anihon sunod, katong among giiptan nga kalumpang, kamunting kahoy, iya tong ulian to niya laimpak lang. Para sunod na sad, doon na po may makalot. Usas mga isgutan gyud sa ako mga ginikanan, even sa mga pastor nga nagatiman sa akong kinabuhi kaniadto, nga kung naay panalangin, unahon nimo ang Dios. Daw sama kas nagkalot ang nagkalumpang nga imong giulian, para sa panahon nga moabot ang unahan, do nagyapo kay maani. Pero kung dili nimo ulian, hutdo nimo paglungag tanang unod nga imong gikalot, or kaha di gyud nimo ulian, wala na kay anihon lain. Wala na kay madawat nga lain. Mao bitaw na nga, damor ganing unahon nimo ang Dios, pag doon na kay panalangin, ayaw kalimti ang iya sa Dios. Bisag asa na kay katungod, bisag asa nimo na ipadala sa imo ng mga imong simbahan, sa mga pastor nga nagatiman nimo, sa mga pastor nga nagamuma sa imong espirituhanong bahin. Kay mao man gyud nay gipakita sa Biblia, buhatan na siya. Kasi sa pagbuhat nimo niini, dili ka magkalisod sa unahan. Sultihan ti ka. 100% makagarantiya gyud ko ana, tungod kay ako nang nasinatihan. Dili lang kay ako ra ang nakasinati ni ana. Daggahan kay mga tao nga nakatestimony nga karon pertinang haya-haya ang ilang kinabuhi. Kumbaga, kanang hayahay manggod, sa ako nang gikaingon, wala na mag-agad sa gidaganon sa kwarta. Kunili, sa ilhan ng time ni Lord. Naghay mga tao nga naay kwarta pero walay time ni Lord. Kay doon ay giapas, doon ay gigukod. Ang to ni abtas katugulangon, ang uban wa na gani makaabot sa katugulangon, mura nag kanang sa sobrang gukod, kana bitang murag na stress na, namubo na ang kinabuhi. So usag yun sa mga pamaagi, unaha ang Ginoo. Pero dili nimo na siya mauna pag dili nimo siya pangitaon. Munang niingon dinhi, pangitaa una ang gingarian sa Dios, ang iyang pagkamatarong. Nya ingon diha ang resulta tanang mga butang idugang ra. Ang pagbuot sa Dios maoy pangitaa, ang gusto sa Dios maoy tinguhaa, nga maoy masunod, maikinabuhi. Kay sa panahon nga matuman na sa tong kinabuhi mga kaigsunan, tanan nga butang wa niya ihikaw. Kato mga butang nga makaayo. Kato mga butang mga kaigsunan nga tinuod nga gikinahanglan. Unya diha pod sa Biblia gitudloan pod gyud ang tao sa pagtrabaho. Ang unong kaadlaw para sa tao, dili na para pahuway, para dili pag-relax ang unong kaadlaw. Kay ug relax po diha, adto na mo trabaho ini kadtong Linggo, mo nang daghang mga Kristohano adto na manglaba. Kay dire sa adlawng Biyernes, adlawng Sabado, nagsigirag cellphone, babad sa cellphone. Pagka Domingo manglaba, kay pagkaugma duty or eskwela, mapugos taw panglaba. Lakya po og blessing, lakya po og management. Muna nga ang Biblia nagsulti nga mutrabaho sad ta. Ang unom kaadlaw para gyud na sa ato ang pagpatrabaho, pagpanarbaho. Ikabahay na ang paglimpyo, paglaba, para ini kadomingo plastada na ang tanan. Para kung mubalik na pod sa pagtrabaho, doon na na'y magamit. Ang problema mugod sa tao, nabaliktad manggod hasta ang
Domingo, ikuha pa. Ang resulta mga kaigsunan, kalisod gyapon. Daghang kay mga tao nga inana ang kahimtang. Grabe ka tapulan, grabe ka kanabitang tapulan kay Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Mas kugihan sa iglantaw ra cellphone, salida ug uban pa. Unya adto na ibisi, adto na ikugis Domingo. Buhat gyapon na, limbong gyapon na sa kaaway. Dili makasimba kay nang laba. Dili kasimba kay mauray bakante nga naas ilang balay. Magkuri-kuri des balay. Wala gyud ma-manage ang kinabuhi. Kulang og kaalam ang tao. Usa po na sa mga hinungdan. Unya importante sa tao aron makalingkawas sa kalisod, kaalam gikan sa Dios. Kanang kaalam usanas makatabang nato aron makailata sa pulong sa Ginoo ug pulong sa dawtan. Kay dili man gud ta kaila kung wa tay kaalam. Aron mabatunan nato ang kaalam, mauning haom kayo ang pagtuon sa Biblia. Ang pagtuon sa Biblia, ang pagbasa sa Biblia, ang pagpatudlo sa Biblia, maunay mga pamaagi aron mo abot ang kaalam. Sa panahon nga naa natay kaalam, ato ning gamiton sa pag-ila sa tingog sa Dios ug tingog sa dawtan. Pag makaila nata, nan pilion nato ang tingog sa Dios. Sa ako nang gikaingon, ang tingog sa Dios mubadlong siya, musaway siya sa ato ang mga sinultihan, sa ato mga batasan, sa ato ang mga kinaiya. Dili kay uyon-uyonan rata. Kung nakasala ang tao, ngunya ang mensahe uyon-uyon ra, kanang moingon bitaw nga sagdi lang mapasayloon man ang Dios, brad, sis. Maluluyon ang Dios. Pagtuor bitaw makaluwas. Mga mensahe na siya ni Satanas. Pagpanglimbong, pagpangilat. Unya ang mensahe ni Satanas kabalumon sa gipakita gyud na nga dili lang na madunggan sa gawa sa simbahan. Ang mensahe ni Satanas pwede na siyang madunggan mismo sa dili tinuod nga simbahan. Unya ang mga dili tinuod nga simbahan, moro ba nay kusog kay mangangkon? Maila nimo ang simbahan nga dili tinuod kay nagtudlo na sa dili mensahe sa Dios. Pag dili na gani mensahe sa Dios ang gitudloan ng klase nga simbahan, dili na tinuod nga simbahan sa Dios. Kay ang tinuod nga simbahan nagtudlo sa mensahe sa Dios. Muna nga usapod sa makatabang gyud sa kinabuhi sa tao ro makalingkawas sa kalisod ang simbahan. Lamang bantayanan. Dapat doon nagyo kay kaalam. Pagpili sa saktong simbahan, pagpili sa tinuod nga simbahan. Kay daghan ra ba kaayo ron nga mga simbahan nga moangkon nga sila'y tinuod nga simbahan, sila mo'y gitukod ni Kristo Jesus. Pasihanan nila ang Googles, pasihanan nila ang social media, pero ang kinaiya perting layo ara sa gisgutas Biblia. So dili ka garantiya ang Googles o guban pa diha sa social media. Ang garantiya nga tinuod ang simbahan, mao ang mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. Kaya di yun na mapapas. Dili yun na malimbungan ang pulong sa Dios nga naa sa balang kasulatan. So ato ni siyang balik-balikan ang rason og hinungdan nga nung ang tao nagkalisod pag hingibugon. Doon na say giapas. Unya lack og management. Tapulan imbes mo trabaho sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, sige relax.
sige relax, sige cellphone, sige entertain sa mga barkada. Pagka Domingo loya, imbis panahon untas pagsimba, saka na noon ipanglaba. Unya, manglaba bisag Domingo para ining nung kugihan. Resulta, nagkalisod. Pag ang tao doon na magigiapas, dili po na siya makabasa-basta og halad. Di po na siya basa-basa makatabang. Mura og kanang lisod kayo ang pagtabang, ang paghatag alang sa mga taong dunay giapas. Dunay gi kaibgan. Muna nga dili ta matingala nga nung daghang mga taong grabing lisura kay grabe pud silang makapangipog. Naunsa may buhaton, inani ni siya. Kalimtan nato ang atong pagkakita, ang atong pagkatawhanon, ato ng biyaan, atong ipadaplin, kung mahimo ato ng talikdan yun. Dili nato gamiton ang atong pagkatawhanon. Ang atong gamiton nga maoy mo dumala sa atong kaugalingon, espirituhanon. Pulong yun sa Dios. Kung unsa gani ang pamaagi sa pulong sa Dios, ikinabuhi na siya. Sultihan ti ka mga kigsunan. Sultihan ta mo. Bisag unsa pa na kalisod. Bisag unsa pa ka kalisod karon. Pagmutikang ka sa pagkamatinud-anon sa minsay, sa pagkinabuhi, sa pamaagi sa Ginoo. Sultihan ti layo ra kay nang uskatoy. I-bless ka. Lamang mubarog ka. Mubarog ka sa minsay sa Dios. Ayaw pakikuyog sa mga taong nagbinuang sa pagpangalagat. Kinahanglan mo barog yun ka. Ayaw pakikuyog sa mga tao nga nagbinuang sa pagpangalagat. Kay kung mukuyog manggug sa mga tao nga nagbinuang sa pagpangalagat, kuli pod kaayo nga i-release sa Dios ang panalangin. Kaya nga naman, makabalo man siyang masayang na kung panalanginan ka, kung barkada pa nimo ang mga taong wala magtinarong sa Ginoo. Kay maka benepisyo man pod sila. Sa muna nga, ang advice jud sa Ginoo, likay ng mga taong wala magtinarong sa pagpangalaga. Pagkikuyog anang mga taong nagtinarong anang seryoso. Kay damor gani ng makikuyog ka sa mga taong seryoso, ang Dios mo panalangin nimo, katong mga taong imong kuyog makabenepisyo putos panalangin gikan sa Ginoo. Og sa diha nga i-release sa Ginoo iya man ang tan-awon kung giunsa paggamit sa tao. Kung natarong na paggamit, mo na giingon kapiyalan ka. Kung kapiyalan gani ka, damor kang piyalan. Kapiyalan gani kas gamay, piyalan ng pugkag laing dako. Kapiyalan gani ka ng dako, naapagi mas labi pang dako. Pero kung daay daghang mga gipiyal ang Ginoo, usag yun sa mga gikinahanglan nimo management. Kay di mo pod maayo nga mahurot na lang ang imong panahon sa usa ka butang. Dili nakakampo, di nakakawali, di nakakaday. Nakapokus na sa kabutang. Dili sa nainsak. Muna nga, muna yung mga rason, mga kigsunan, agig tubag pagpakabana sa mga pangutana nga niabot sa ako ang cellphone, mga kigsunan, sa akong messenger o sa ato, atong nag-text na ako, mga kigsunan. Usas mga hinungdan, number 1, kanang pagkamahingibugon. Kabantay mo anang mga taong grabe kayong mga mangibog. Pertigyo ng lisura nila. Lisod alang nila ang panahon sa pagsimba. Lisod alang nila ang panahon sa pagbasag Biblia. Sultihan ta mo. Daghang kay mga tao ron nga nagtuo pero wag ani basa-basag Biblia. Ayog sugot nga ikaw na. Ayog sugot nga usa ka. Nagtuo wa kay basa-basag Biblia. Mubasa ra kag Domingo. Kit-an biya ka na sa Ginoo. Ako nahimo ra kong instrumento pagdasig ninyong tanan.
basaha gyud ang Biblia. Kay samtang nagsigi kog basa, daghang nahitabo sa akong kinabuhi nga akong nakit-an nag-uban ang Dios. Ako nakit-an nga nagapamuhat ang Dios. Og ako nakita daghang mga tao na usab nabag-o. May mga tao nga nabag-o pero nisimang. Pero kanunay na ako nikidala sa mga pagampo. Lord, samtang buhi pa, awasa ni sila. Padayon na gyud sa mga tao nga nangandoy nga mabago. Munang malipay ko nga moadtog mga lugar nga diin makit-an ako nga madunggan ako nga nagtestimony sila, nabag-o sila sa pagpaminaw nila sa pulong sa Dios. Nya moari ko sa diri sa Negros, lain-lain dihang lungsod, mga kigsunan, ibin sa Bayawan. Matud pas ubang mga pastor nga akong kaila pastor, na ako'y nakaila dito sa Bayawan. Ang imong tingog, maupoy na akong nadunggan. Nya diripod sa Calatrava, naapo diripod kunoy naminaw. Nya nakaapil siya, convention man siguro to dito sa Basay, naapog kuno sa Basay. Sa ang imo hapong tingog dito, pastor. Kay gi-share po di ay dito. Munang kana bitaw imong pag-share, dako kinang makatabang man. Kanang imong pag-share sa ato ang programa, dako kinang makatabang. Daghan kayong mga tao nga nakadungog ana. Masayod sila sa atong nasayran, makabalo sila sa atong nakatunan. Unsay rason nganong ang tao magkalisod tungod kay grabe nga makapangib. Maura man gyud na. Bisan ka nang estudyante ka, unya ang estudyante kusog kay mangibog, maguba ang iyang pagka-estudyante. Daghan kayong mga estudyante nga wala ka human tungod kay nihari ang kaibog. Kaibog sa unod, kaibog sa mga butang, makapawagtang nas focus pagtuon. Kamu mismo siguro nakasinatiana. Maguba ang grado pagmusod na ng pagpangibog. Maibog ganig ang lalaki, maibog og babae, babae maibog lalaki, ang uban babae maibog babae. Wala na'y Ginoo. Maguba ang pagtuon. Mamubo ang pasensya. Maguba ang maayong kinaiya. Daghan lagi kayo maguba kung maghari na ng kaibog. Maguba ang barkada, maguba ang pasalig sa ginikanan, pertigyon. Nya maguba ang kinaiya. Mausab ang batasan. Muna nga kanang kaibog, muingon siguro nga abnormal ang tao nga dili maibog. Tanang tao maibog. Pero dunay mga tao nga makontrol niya ang kaibog. Ang tao nga makakontrol sa kaibog, mautoy mga tao makatuman sa sugo sa Ginoo, ayaw pangibog. Kay ang tao nga makakontrol sa iyang kaibog, pwede man niyang ipadaplin ang kaibog. Pwede man niyang biyaan ang kaibog. Pwede man niyang talikdan ang kaibog. Tinod na. Ikaw gako makakontrol ta na. Mabuhat matuman lang na kung naghari ang balang espiritu. Kay ang balang espiritu maunay muhatag natog pagpugong. Unay giingon na kasiyam nga bunga sa balang espiritu, self-control. Makakontrol gyud ka. Yang tao makakontrol, daghan siyang mabuhat. Daghan siyang mahimo og nagpabilin sa panalangin sa Ginoo. Muna nga doon na po'y mga moingon ko nga rason nga nung ang tao naas kalisod pagsulay. Sulayan ka. Pero sa karon mga kaigsunan, karong panahon na akong nakita no. Kasagarang rason o hinungdan nga nung ang tao lisod. Number 1, tungod na
kay lisod pod siya nga mosunod sa pamaagis Ginoo. Pag lisod nato, lisuranta sa pagsunod o pagbuhat sa pamaagis Ginoo, mo resulta po nagkalisod. Pero alang nato, sayon gani ang pagtuman sa pamaagis Ginoo, mo resulta po nagkasayon sa panalangin sa Ginoo. Dili kapugngan by hope of glory. Dire lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili kapugngan sulod ng dugha, dili kapugngan akong kalipat. Gibuhat mo ang tanan, gihatag mo. Si Roselyn na Hamyoyo, good evening Pastor, watching in Bindoy, may gabiin ninyo tanan. Si Jocelyn Chani Green, mayong gabi ni Sister Jocelyn, mayong gabi kaninyong tanan. Nana mo sa UEC, chata unta ko tong diri mo, bisita unta diri pero murag maglisod po kong chat ato kay mura og ako ang naniid ko sa inyo hang mga post na murag dali ra kaayo mo diri sa Pilipinas. Mura po ako ang nasunahuna. Ang Dios magauban kaninyo Sister Jocelyn, ampingan og panalanginan mo sa Ginoo. Importante na atas sa presensya sa Ginoo. Pugnan sulod ning dugha, dili kapugnan akong. Sa mga nangutana mahitungod nganong ang tao lisod, I hope inyo ning mapamalandungan. Pag unsay imong gibuhat karon, imo gyud ang anihon. Kung nagbuhat kag dili maayo, giapas lang nimo ang imong kaugalingon. Wala ay mo dili kaganti ang imong kaugalingon sa imong gihibuhat karon. Munang mo resulta gyud nagkalisod. Pero kung gisunod nato ang Ginoo, ibuhat nato ang pamaagis Ginoo, ultihan ti panalanginan lagi. Singgit ko sa talipan nga akong nabatunan. Si Hope, grabe ang nasinatian niya pagsulay to nga kalisod. Pero likod sa pagsulay, human sa pagsulay, gipadato siya pag-aayo. Idubli ang kadato nga iyang nakuptan kaniadto. Nya siya mo'y gitagaan sa Ginoo og mga anak nga walay makalabaw sa kanang pagkatahom. Grabe ka kuwapa matud pas Biblia. Ano man, bisan sa iyang nasinatian nga pagsulay, wala sa malimot sa Dios. Katandi sa pagkagamahalan mo, dili matuki ang imong kaayo. Tapos kung dayon, walay sa Daghang kay kong mga tao nga nakaila bitaw. Nya daghan po ko kayong mga testimony. Sa akong kinabuhi, daghan kay mga testimony. Mahitungod sa kalisod, ngano nakalingkawas ang tao sa kalisod. Usa ra gyud nga ako nakita, kana ra gyung pagsunod sa Dios. Ang tao nga mosunod sa Dios, di gyud magpabilin sa kalisod. Makalingkawas gyud sa kalisod. Una sa tanan, ang Ginoo mulipay. Ang Ginoo makahatag ka kalinaw, makahatag sa katagbawan. Kisa pa may naay kalisod ana. Kinsa pa may nahimong alawot ana, na nakay katagbawan, na nakay kalipay, na nakay kalinaw. Unya ga-provide ang Dios nimo. Unsay pasalig sa Ginoo? Tanawa ra ng mga langgam, wala sila mag-ani, wala sila magpugas. Kamo pa kaha nga gimahal mo sa Dios, labaw kay sa mga langgam. Lamang ikinabuhi rin nato ang pulong sa Dios, ha? Sa mga nangutana mahitungod sa kalisod, wala siguro makadungog wala pa siguro makadungog ang uban, no? Kay kapila naman ginato ni hisguti dire sa ato nga programa
kining may tungod sa kalisod. Awit makalangit, matinud-anon ka. Oras sa tong programa, alas 9:28. Dili ra kayo ko mo dugay, di ra ko mabot og alas 10 kay akong gi kat-onan gyud ang pagkatulog insakto. Kay ug dili man gud nato insaktohon og pagkatulog, tarapod ana amo ani. Una nga sa pagkakaron ako gyung gi disiplina ang akong kaugalingon. Kay labi na kay trabaho tataga adlaw. Sagid sa atong tinguhaon kanang natay disiplina sa atong kaugalingon. Tulog, oras sa pagtulog, tulog yun. Mahuway ta, no? Kaniya, para maka insakto tas pagpakisulti sa Dios, kanang dili ta duka nga muampo, dili ta duka nga muawit, dili ta duka nga mukanta, kanang presko pud ta mukanta. Nindot nga paminawon nga natay kusog, natay kanang nindot nga muatubang tas Ginoo nga hapsay nga pagpati. So oras na sa ako ang pagpanamilit mga kaigsunan sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dili na to kalimtan ang pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa mga pulog mga minsay nga atong nadunggan. Sunod nato nga panag-uban mo diretso na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo sa Gipaday Kapitulo 8. Magambo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma ug pagtagad kanamo. Imo kaming gipanalanginan ug imo kaming gitagbo sa tanan nga gikinahanglan. Padayon nimong gipaambit ang kalipay kalinaw katagbawan nga mo'y gikinahanglan sa matag tawo nga nag-alagad kanimo. Ug kanunay mo kaming giamuma sa tanang panahon unsa may among gikinahanglan kanunay kang nagtagbo. Busamahan amo kang gipasalamatan daygon sa tanang panahon. Bisan pa sa among pagpamahulay pagpangatulog. Sa gihapon among gipangayo ang imong pagpakig-uban. Ang imong langitong proteksyon mo'y masinatian sa akong mga kaigsuonan. Kanamo nga niya karon nakig-uban sa imong mga pulong. I declare blessing sa tanang pamaagi sa among kinabuhi, tanang aspeto sa pagpuyo. Padahin kang nagapanalangin. Wala mi mahimo kun wala ka. Busagiyahi ang matagusan namo kakinabuhi, din magpabilin nga malipayon madinasigon sa pagkinabuhi sa imong pulong. Kaya ang imong pulong magkalaman kanamo ngadto sa imong mga saad nga kami imong panalanginan. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Among gihalad, gisalig namo ang among kinabuhi kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Alang sa mga nag-pre-request, ipadayon lang yun ninyo ang pagpaabot sa inyong mga pre-request. Kay doon na tayo time sa pag-pre-pod alang sa inyong mga pre-request. Kaya ninyong igsuon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa ito nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo, kinabuhi ko. God bless. Good night. Pagday, nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalad, nagapagday, nag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan,
tugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,